Mga idol, liwas na ta sa kalag-kalag na nagkot kay way samok. Kanya karon way tao diri, ako raw sa diri na ako'y nakita nga rin mga bata nanguha tingali ni kandila. Karon guys, gikan ta sementeryo, kata na nagkot, padung sa ta ini sunod adlaw sa LTO. Pakiton sa tamo nga dito na po ko sa LTO na nasa ta sa LTO mga idol. Schedule na ko karon sa LTO pagkuha sa akong plastic nga lisensya pizza 5 mga idol. O karon daghang kintao diri puro gini manguha og plastic kunya karon kay wala pa man nagtabag og priority. Sige huwat ang ta. Ikaw, nga naman ito, una mo kito ko, nauna mo ka na ko, awahay mo ka. Giyon na mga gwapo, no? Ha? Uy, giyon na mga gwapo? Tanaw ka na.